No mga idol. Di amin sa among dapit mga idol sa bukid sumay kanguha dumanhog mga idol. Di amin sa among karaan kay tubod kining tubura mga idol gikan pa ni sa mga katigulangan sa una sa apuhan sa mga apuhan ug hantod na mong mga anak ug hantod sa mga bata karon ni ana ngaligo mi. Na so ayon mo inom ha. Pure buyag gudagay day sa tutunlan ng kalami tubig sa bukid mga idol ay kay lahi ras mineral ug lami. Nahay mga bata na ko rin babaw. Kining dugay na kay ni tubura mga idol oy. Nakso kay agas oh. Way sirado niya way bayad mo ni maka mo ni nadak-an mong tubura ni mga idol naamo kwaon diri ang para lungag, para laba, para lawg sa baboy, para lawg sa baka, para hugay sa plato na mo digikuha tanan karaan nga tubod gikan pa sa mga katigulangan namo. Yok de. Mo ni tubig na mo ri pinasagdaan ra o pinaagas way sira-sira, way tabon-tabon. Nagkakalos dire sinapasing. Na mga bata mo nangaligo. Laligo bo. Bo kay panagsara ni. Labat ang mga lods kay panagsara ta kaarig bukid. Libre nga tubig ba? Sa dito sa mong ipuyan mahal kay tubig dire oh. Mo tubig way bayad-bayad di mga lods ay. Ako mga pagumangkon, kung anak, nangaligo dire. Kaya na-ignorante pa sila og tubod. Puti kag linapan basta ari sa kuan, kanang tubod mang laban, lahi ra sa kanang mga gripo ba nga naay dahan taya. Puti Abi, nagtardog. Oh, na. Please lula nimo Ha? Oh, nay muro inyo ba ng lula? Sakto ra dong, okay ra dong. Ding nahimutangan mo aning tubod mga lods. Mga bungtod niyo, ha? Naani sa kan taliwa sa bungtod na aksig lupa. Bungtod ni gilibutan man ning bungtod among kandirit kanang amo ang tubod. Na bungtod gina. Abot diri sa ubos. Tubod na. Usog kay ni way aga sa way kwan ay way. Kamu na dong kana kipi-kipi. So kay mo aga sa mong tubod pure buyag mga lods ayo. Nag-awas-awas lag tuwa pre sa syudad tubiga pati dako ang kwarta oy kayo. Puno sige ning pasong ani. Way makaato ani kusog kay sa nag-agas. Thank you for watching.